For today's video, magluto day ta karon og batong. Unsay for today's video? Dalian nagtadtad ang batong diha kay nilupad ng karahay basig ikaw akong tadtaron karon lagi human na og isunod na pud nato ang ahos. Unsay isunod ang ahos? Dalian nagdukduk dira basig dukduk na ko sa imong ulo karon. Na, og basing moingon na pug kag isunod na pong Bombay. Na, basig makahilakbayan ng Bombay, pahilakon jud ka karon. O gano wala pa man natadtad ang nukos. Kanina ako sige yung tadtaran naguna ang nukos kay mo na pinakadaghang tadtaron, di gyud ka maminaw. Og ayo pud lamo-lamo ag hugas ang kwan ha. Nukos bantay ka lang. Kadua naghugas ang nukos kay dili na pareha sa imong sanina kung manglaba ka kaisa ra nimo waswasan. O tan-aw ra sa pagdali-dali nimo wala nun ako napakita kung yun sa paglunod sa mantika og ahos ug ang mga lamas. Ay sos daghan pa kag rason. Ilunod ng batong. Ilunod ba? Ilunod kana tapos nagbutang ida hilo. Tapos halo-haloa dayon kay para masagol tarong ang hilo. Tapos pabukalan kanang kamutan na basig bunalan na ako na karon. Wa pagay naluton tinunon kag tilawa basig ikaw nagkahilo dia. Tapos pabukalan sa nanin mo para masagol ta ng hilo. Oh, ingana pagkuhal-kuhal nimo. Pag gumana na, fights na, luto na, pagukan nito. Bye.